yan ang paborita. Ay, may mutabang, pangagbas. Hey, Papsi! Oh, Nakoy problema ba? kung saan rin mo problema? Ting enrollment, tamagot Papsi. Magpa-enroll day ka. Papsi, kung magpa-enroll, kinahanglan og bayad. Hindi, magbayad ka. Papsi, kung magbayad, kailangan og kwarta. Maulang na. Wala, ganito ka palit sa 2 milya sa atong pispan. Kwarta na ba yun noon? Papsi, kung dili ko kabayad, dili ko ka eskwela. Ayun, nalagi eskwela. Nye, Ay, lima ba na? karon din ay problema, manto kong mama. A few moments later. Kasayang sa akong mga buongo na nga tanggap man. Pangalaan man siguro ni. Uy. Kamsi. Oh, asa ba na? Nakoy problema ba? Asa may problema nimo na? Ting enrollment naman good mamsi. Magpa-enroll ko? Mamsi, kung magpa-enroll, kailangan og bayad. Ay, magbayad di oy ko. Mamsi, kung magbayad, kinahanglan og kwarta. Ay, maulang na. Wala man ko ana. Wala man gani ko ikapalit og bra. Mamsi, kung dili ko kabayad, dili ko ka eskwela. Ayaw na lang eskwela. Pangyabas na lang. Eh, Sus, problema ba dahil na? parang mo doon papsi. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?